Wala, nindot kay ko. Thank you sa mga tanong, mother. Thank you, sad. Ang akong gwapa nga mother-in-law. Wow, maabot na yan sa imo mga friend. Tanawa sa akong videos mo. Uy, naabiya ka dito sa uban. Ay, nalagi pa. Ibabaya ka na. Di naman lang ko mag-intra-intra ng mga message yung mga panaga. Pero masakit hindi akong mata. Shout out to Cleofe Montesilio. The only daughter of mother. Yes. Shout out. And to Mark. Naroon sila yung mga YouTube channel. Oh, naabi to. MDM. Dari day, ato na sa day. Hardin ni Flavia. Nindot na kayo ni Masuruyanan imong garden. Garden of Flavia. Pero thank you, ma. Thank you, Kung mga tanong. Wap kay si mama. Picture ko no, ma. Ano si mama? Ano yung direct sa picture na tagdali? Wala pa tayo picture ato ah. Bitaw. Kuan man. Balo ng stress eh. Kay sa among mansion, guys. Sa among payan. Among payan. Bitaw, payan ni mother. Ni mother. Cabilan.